Samtang higpit nga gidid-an sa Commission on Elections sa mga botante sa pagdala ug pagpagawa sa voters receipt gikan sa polling precinct. Ang voters receipt magsilbi lang nga tamdanan kung mitakbo ba ang mga kandidato nga gibutaran sa mga botante. Inighuman ug basa sa voters receipt kinahanglang ibilin kini sa receptacle. Ang masakpan nga mula pa sa kamanduan sa COMELEC mamahimong masilutan. Put receipt outside of the polling center. Anong punishment? Kung election offense ho yan, that's an imprisonment of not less than 1 year, but at more than 6 years, without parole, without provision. Ang kung public official ka, perpetual disqualification from public office. Samtang mubutang usab og mga video information ang COMELEC sa mga pantalan, airport ug bus terminal. Makita dinhi ang mga angayan ug dili angayang buhaton atol sa piniliay. We'll be coordinating with the MCIAA saan sila pwede ang initial is sa pre-departure area at saka sa arrival.